Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Nining taknaa sa kagabhion o Diyos, sa gihapon kami nagpasalamat kanimo, og sa gihapon o Diyos, salamat nga padayon kini nga kahigayunan sa pagsultis kahayag sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta nga magapanalangin ka ni ini nga programa. Diin ang tanan nga mga nagapaminaw imo Ginoo nga malamdagan. Din ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga dinha kanimo. Amoy kalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw ni ini atong programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa mo irog ngadto sa unahan, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga programa. Okay. Ato ning tan-aw ni. Okay. Naminaw mi sir sa inyong gitubag nga pangutana. Matinaw kay naa may prueba nga mabasa sa Biblia. Pero ambot kung ang mga naminaw aduna bay tuyo sa pagsunod mahitungod niini. Klaro ang gisulti, sure gyud nga Saturday dili Sunday. Og unya ang tao na ni anang namati mo'y maghuna-huna kung musunod ba siya. Salamat sa pagbasa sir. Si Wilma de ini ang inyo hapon nga usa sa mga suki gyud nga tigpaminawan. Okay, daghang kayong salamat Sister Wilma sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw sa atong programa. Ganyan patay basahon. Okay. Yes, tinuod na nga Saturday ang gihisgutan dinha dili Sunday. Apan unsaon man nga ang tao duna may kagawasan sa pagpili, mauna nga dunay nagpili sa Saturday o sa Sunday. Ang problema lang kay dili tanan nga nagpili insakto o nipili sa insakto, kay naa masay nagpili sa sayop nga pagpili. Salamat. Okay, salamat pod no sa inyong mga contribution. Well, niya patay basahon. Okay. Sir, maayong gabi sa inyo. Pangutana naman di ini, hindi lang usa ta nino kay naa naman tay pangutana nga ato nga tubagon. Okay, last text nga ato ning basahon no aron makairog tangad to sa unahan. Sir John, maayong gabi kaninyong tanan diha sa radio station sir, uban sa tanang naminaw ug nagsunod ni ining inyong programa. Kami dugay naming nagpaminawan dinhi sa inyuhang program
o aduna mi daghan nga nahibaluan nga wala na mo mahibalui sa among simbahan. Dili man sad gyud mi makaingon nga dili na tinuod kay naa inyo mang gibasa sa Biblia. Salamat sa inyong tabang para namo nga mapasabot mi nga naminaw sa mga butang nga naa sa Biblia. Si Rinaldo de Ainesar. Daghang salamat kaayo, brother Rinaldo, no? Okay, sa dili paghihapon ta mo adto gyud sa pag-irog sunan ato usang ipalili kang brother Isaw ang aron mahibaw-an nato ni og diing dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers, ato ang mga kuan mahibaw-an nato og asa ning dapita o asang lugar sa Pilipinas o sa uban nga mga nasod sa kalibutan. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John og may gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kiglan mga suking tigpaminaw na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast doon na natay na-receive nga mga mensahe gikan sa nagline-line nato nga mga viewers. Niapod si Brother Al Sigales. Padayon kamo sa kadasig bro, God bless. Salamat Brother Al sa imong nga paglantaw sa to nga live broadcast karon. Salamat sab sa imong kadasig. Si Brother Al, Brother John, usa sab ni ka radio evangelist. I think sa Mindanao ni siya. Niapod si Sister Alma Mahait watching from Daha Diyot, San Isidro Leyte. Good evening to everyone. God bless you all. Okay, salamat sa pag-view ninyo din ha, madam. Ang Ginoo magapanalangin ninyong tanan. Onya, niyasab si Sister Ruth ni Cesario de la Cruz watching from Hilutungan, Kawayan, Masbate or sa Nisiaron ba sinitambong ni siya sa Federation. Ayun siya, good evening Brother Isaw. Nagsimula na ba ang Federation? Bago pa na siguro. Start na ang Federation, gahapon ang opening sa Federation sa Masbate. Ang paghunahuna nako Abril pa. Association tong sa April sa Light Bearers sa Elbac. Asa man nga church ni? Ambot og asa sa church. Niapod si Brother Edwin Notarte, mayong gabi ninyo Brother John, minaw mi sa akong anak di ami sa Barangay Bagong, Ormoc City. Okay, maayong gabi tanan taga Ormoc nga nagsunod naminaw sa ato nga programa. Niyasab si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Brother Ronilo, may gabi mo din ha sa Saudi Arabia uban sa tanan nga mga nagnood diha sa atong program. Mensahe mayong gabi nausab kaninyo Brother June, Brother Isaw, kay Libby og sa tanan mga kaigsunan naminaw og nag-view ning programa. God bless sa tanan. Wa ron diri si Brother Libby tungod kay murag third nights naman siguro ang ilang crusade sa church nya. Murag foreigner ni ang speaker unya do gikinahanglan siya didto, so this time dili nato madungog o mabati si Brother Libby. Niyasab si Sister Judian Hista Abalye, good evening Nanay Julieta, good evening ninyo dira Bradex. Salamat Ma'am Judian sa inyo nga paglantaw sa atong live broadcast karon. Maayong gabi ni mo dinha Nanay Julieta uban ni Nanay Regalada Negro. Salamat sa inyo nga pagsunod og pagsubay sa programa. Sila si Sister Regalada Negro ug si Nanay Julita Tagalog. Moro ni Tagalog nanay nga Bisaya, no? Maayong gabi dinay. Salamat sa imong pagpaminaw. Labi na ni Sister Regalada Negro nga magsunod gid ni kanunay itong programa. Unya ang inyong kanunay pagpaminaw sa atong programa nagbunga gyud sa inyong desisyon nga mga lagad mo sa Ginoo. So thank you so much. Niyasab si Saksak Sinagol Vlog, good evening Kuya June and Brother Isaw. Happy watching with my father Wilson Gomez. God bless po. Kinsa ni si Brother Wilson kuama ko na kanana ang ako ng kaila. So Brother Wilson, no? Belated happy birthday, no? Salamat sa inyong pagpanood diha sa Masbate. Niyasab nakiguban ka nato si Brother Elmodam Flores. Good evening nyo diha duha Brother John, Brother Isaw ug sa tanan na lang sa nagsunod sa atong programa. God bless sa tanan. Okay, salamat Brother Modam sa imong pag-view kanunay itong programa. So until now, salamat nga nakigsuod ka kanunay diha sa Ginoo nga imo kanunay gipakaon ang imong kalag sa
espirituhanon nga kalanon. Unya salamat sa imong pagpaminaw. Doon nagyoy paagi ang Ginoo nga makabig ka sa kamatuoran. Just imagine ka 53 ka tuig ka na diha sa Baptist Church, and how come nga na-upgrade nimo ang imong pagpangalagad sa Ginoo pinaagi dinhi sa atong programa. So kumusta mong tanan, Brother Modam Flores, diha staff Aguinaldo Toboson Negros, uban kang Brother Basyang. Diniya sab sa to nga Pikas Monitor ato sab nakita nga nagiguban kanato si Sir Gerardo Lubitanya watching from Australia. Okay, today, maayong gabi ini mo today, uban kang Mami Banji ug sa inyong buotan ng mga anak. Salamat sa pagbiyudad, no? Thank you for being nice. God bless you. Niya sab nakiguban kanato si Brother John Moses Rosalios Poyot watching from Cumbado Bagay. Niya pod si Brother Ronaldo V. Bragat. Niya sab si Brother Marlon Federicos. Niya pod si Sister Nati Disamparado Tadlas. Niya sab si Brother Larry Jr. Punay. Niya sab si Brother Milmar Escalikas. Niya pod si Sister Chini Doktora Langido 5. Niya pod si Brother Vidal Likigan. Niya pod si Brother Andy Noval. Si Sister Kiana Faith Itang. Og si Sister Lia Muñez. Uban ni Brother Edwin Notarte. So sa pagkakaroon mo pa niya itong nakita nga mga kaigsunan og mga kaiglaan nga nagsunod og nagsubaybay sa ato nga programa. Alang sa pagpadayon sa itong programa, mga kaigsunan nga tunas paghatag pagtagad sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother John dito. Okay, daghang salamat no sa tanan nga nag-view karon sa ato nga programa. Labi na ni Sister Kiana Faith Itang. Ang iya ani nga background ko man ni born again man eh. Kanya salamat dayon nga bisan pa sa imong pagkabatan-on. Unya niabot gid sa punto nga imo gyud nakaplagan ang hustong dalan sa kaluwasan ug hibaw-ing si Satanas wala gyud mahimuot paningkamot kay gusto sa yawa nga ang tanang mga nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo mahibalik ra gihapon siyang tiilan. Busa ayaw paghimo og mga desisyon nga dunay makababag sa imong pagpangalagad sa Ginoo padayon ta sa unahan. Okay, adto ta mga higala sa paghatag og adto ta sa paghatag og pagtagad niining pangutana nga ato ning saluhan karong gabhiuna diin kini nga pangutana mga kaigsunan na medyo ato na maning nahapitan god sa nang labayng mga panahon pero lagi pangutana man ni tuning tagaan gyud og kanana ang pagtagad. Maayong gabi kaninyo sir. Kaming mga Katoliko amo man pud na nga pagtuo nga ang tao human siya mamatay muadto sa langit aron mo ipon na sa atong makagagahom. Ayaw lang ninyo og hilabti. Kay amo amana nga pagtuo, respetuhay lang ta. Salamat sir, si Ramon Tura ni Salete. Okay, daghang kaayong salamat Brother Ramon Tura. Akong balikan once again. Naging uri maayong gabi kaninyo sir. Kaming mga Katoliko amo pud na nga pagtuo nga ang tao human siya mamatay muadto na sa langit aron mo ipon na sa atong makagagahom. Ayaw lang mininyo og hilabti kay amo amana nga pagtuo respetuhay lang ta. Salamat sir si Ramon Tura ni Salete. Okay, daghang salamat Brother Ramon Tura. Ang tinuod nga pagkasulti Brother Ramon, kana bang imo nga gisulti nga ayaw lang pud mininyo hilabti kay amo man nga pagtuo? Sa makadaghan ng higayon, amo gyud na nga gipasabot sa inyo nga wa minang hilabot ang amo ang pagpasabot. O wala midire pagahisgutan nga dili gikan sa mga nanag-text sa mga naminaw. Sama ani karon, naghisgot ka sa inyong pagkakatoliko, naghisgot ka sa inyong pagtuo nga kun ang tao og mamatay moadto na sa langit aron makig-ipon sa iyahang sa amahan nga makagagahom. Inyo na nga pagtuo. Pero ug moingon mo nga ayaw lang pud mig hilabti, wa gyud mi manghilabot.
kay unsa manggoy makuha niya na og magsige mig panghilabot. Ang gisulti ni Kristo sumala sa Mateo 24:14, nag-ingon siya, ug kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran, ug unya moabot na ang katapusan. Remember nga si Kristo nagsulti na nga daan nga iwali ang maayong balita ngadto na sa tibuok nga kalibutan. Nan unsa maning maayong balita nga iwali kung imong basahon ang Roma kapitulo 1 bersikulo 16, si San Pablo nagsulti siya, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa mga Hudiyo unas tanan og sa mga Grisyanhon usab. Kining maayong balita maoy ipawali, Brother Ramon Tura, busa kami igo rami nga nagwali, igo raming nagpasabot, wala gyud mi manghilabot. Mahitungod ni anang inyong pagtuo nga ang tao ug mamatay moadto na sa langit, kay makig-uban sa inyong amahan nga sa atong amahan nga langit nun nga makagagahom. Wala mi ana ng hilabot, ang amo ra diri ang pagpasabot. Nasayod mo nga kini nga programa nagbase gyud ni, nagbase ni sa mga butang na isulat dinha sa Biblia. Karon kay kini nga Biblia mao man ni ang pulong sa Dios, ug timan nga nag-ingon ang ikaduhang Timoteo 3:16, matud pa, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Timan iha, dinhis bala ang kasulatan ang nagtuga niini ang Dios, ang tuyo aron ang tao matudloan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Nasayod ka, Brother Ramon, nga kini nga programa sukad pa sa sinugdanan hangtod karon gipanalangin na nis Ginoo nga dunay mga taong nangakabig sa pagpangalagad diha sa Dios, nga kining mga tawhana duna pud sila'y mga nagkalain-lain nga pagtuo, ingon nga diha sila ni anang punduka, pero nahimong na matured sila tungod kay ang ilang kasing-kasing ug hunahuna ilang giablihan ug ilang nahangpan na sabtan nila ang balaan nga kasulatan. Karon mao bagud da atong balikan na karon, ingon ba ni ana o mauba na ang pagtudlo o gitudlo sa Biblia nga ang tao ug mamatay moadto na sa langit? Ingon ni ana ba, Brother Ramon Tura? Kung atong tan-aw dinhi kung ang tao human mamatay moadto na ba siya sa langit? Nagsulti dinhi sumala sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 19. Ingon niini ang gisulti dinhi unya, dapat nato ni Brother Ramon nga tagaan og pansin, kay panahon na magyud ni nga masayod gid sa kamatuoran. Dinhi sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 19 nag-ingon, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mo pauli ka sa yuta, tungod kay gikan ini gikuha ikaw, kay ikaw abog ka ug sa abog ikaw mo pauli. Ingon ni ini katinaw, ingon ni ini kaklaro ang gipasabot sa balaang kasulatan nga ang tao ug mamatay dili ingon nga moadto sa langit kay makig-ipon sa amahan nga makagagahom sa tanan, kundili ang gipasabot sa Biblia nga inig kamatay sa tao, mubalik siya sa abog sa yuta, kay sa abog siya gikuha, sa abog usab siya mopauli. Kung atong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20, ingon ni ini ang gisulti, kay kitang tanan, matud pa, mupauli lamang ngadto sa usa ka dapit. Usa ka dapit kitang tanan, og kay ang tao sa abog gikuha, sa abog usab siya mopauli. Dili moadto og langit, didto siya mobalik sa yuta, didto siya mobalik sa abog, kay ang tao gikuha gikan sa abog.
Genesis 2:7 nagingon, og gikahuy pa ni Jehova nga Dios ang tao sa mga buho sa ilong sa gininhawan sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So tandaan nato kana, tandaan nato na nga ang tao ug mamatay dili moadto sa langit, aron makig-ipon sa amahan nga langitnon, nga makagagahom. Timan nga walay mga patay nga moadto sa langit kundili ang tanan buhay, kay ang mga nangamatay nga mga matarong ug dautan banhaw ni Kristo, ug ang mga buhi, ang mga matarong nga nangamatay banhaw na ni Kristo. Pamatian mo sumala sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 9 ngadto sa 11 nag-ingon, og sa nakatutok og sa nagtutok sila paingon sa taas, si Jesus hawa gisapwang sa panganod hawa sa ilang mga mata, adunay duha ka mga manulunda nga nag-ingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong na nagtutok man kamo paingon sa itaas, kining Jesus nga gikuha gikan kaninyo mobalik ra sa sama sa inyohang nakita sa iyang pagsaka sa langit. So si Jesus mikayab paingon sa langit, unya mobalik ra sama sa ilang nakita. So sa pagbalik ni Kristo siya makita gayod. Unya atong kuhaon ang punto unsay koneksyon ani sa imong pangutana. Ang gihisgutan sumala sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 7 nagsulti nga tan-awa siya umalabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mga mata. Sa laktod nga pagkasulti sa pagbalik ni Kristo, dili kana matago, dili kana malilong sa pananaw sa mga mata sa mga tao, kay siya dili mutunob ni ining yuta kundili naaman lamang ibabaw sa mga panganod ug makita siya sa tanan nga mga mata. Meaning dili ikatago, masaksihan, makita sa tanang tao sa tibuok nga kalibutan sa pagbalik ni Kristo. Karon kay mubalik man si Kristo, unsa man ang mahimong sangputanan unya ni adtong mga nangamatay. Kung atong basahon sumala sa nang Tesalonika 4:16 ug 17 nag-ingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Nakuha ba nimo ang sentido sa gipasabot dinhi Brother Ramon ni ining bersikulo Sa pagbalik ni Kristo dili siya mag-inusara sa pag-anhi ning kalibutan na uban ang iyang mga manulunda, og sa tingog sa trompeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Theologically gitawag kini siya og first resurrection, kay ang Biblia nagtudlo nga adunay duha ka matang sa pagkabanhaw, nga ang unang pagabanhawon ang mga matarong. Kanusa kana mahitabo sa dihang mobalik si Kristo. Mauna nga atong huna-hunaon nga wala gayoy patay nga moadto sa langit, kay ang mga nangamatay pagabanhawon kana ni Kristo. Sa laktod buhay ang dadon sa langit, dili patay. Akong ibalik para makuha nimo ang sentido uban sa tanang naminaw, Brother Ramon. Kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Nagpasabot kini nga ang mga patay naa sa ilang mga lubnganan wala mabalhin, wala mairog, dili kay didto na sila nakig-uban sa amahan nga langit nun. Kay sa pagbalik ni Kristo ang mga patay mamangon pagabanhawon sila. Unya nag-ingon ang 17, o kita nga mga buhi pangamhabilin pagasagaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo dihas kahanginan, sa ingon niini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Atong tandaan nga sa pagbalik ni Kristo dili tanang tao patay, naapoy mga buhay.
ug unya ang mga nangamatay nga mga matarong pagabanhaon diha sa ilang mga lunganan ug ang mga buhi nga naabtang buhi sa pagbalik ni Kristo matud pa pagasapuangon sa mga panganod ug unya ang Dios pagatagbuon diha ibabaw sa kahanginan. Busa dili tinuod kana nga pagtuo nga ang patay moadto sa langit aron makig-uban sa amahan nga langitnon. Dili tungod nga gihilabtan mo sa inyong pagtuo, sa inyong pagkakatoliko, kundili gipasabot ra mo sa husto nga pagpasabot nga gitudlo dinis Biblia, kay ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ug wala itudlo sa Biblia nga ang tao ug mamatay moadto sa langit kay siya makig-uban na sa kiliran sa amahan nga makagagahom. Ingon ini ang gisulti Brother Ramon Tura uban sa tanang naminaw. Pamatian pa ninyo ang mga pamahayag sumala sa Juan 5:28 o 29 nagingon. Ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Tandaan ninyo ha, ang tanan nga naas mga lubong kinsa maning naas lubong ang mga nangamatay o gunya managpakabati sa iyang tingog ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Sa laktod nga pagkasulti wala pay didto sa langit sa mga nangamatay kundili sila karon naapa diha sa ilang mga lubnganan ug unya sa pagbalik ni Kristo sila pagabanhaon pagabuhion sila. Kung imong tan-awon sa pagbalik unya ni Kristo kadtong mga nangamatay sa dihang pagabanhaon og ang mga buhi nga naabtan na unya makabaton na sila og kausaban sa ilang lawas. Kung imong basahon ang nahaunang Korinto 15:50 ngadto sa 53 nagingon, ania karon isulti ko kanyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Dili tanang tao patay inigbalik ni Kristo apan ang tanan mga usab. Nagingon sa kalits o sa kapagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpita kay ang trumpita pagapatunggon og ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Tandaan nato nga kadtong mga nangamatay mamangon diha sa ilang mga lubnganan og unya hatagan na sa lawas nga dili na mamatay og dili na madunot ug ang mga taong naabtang buhi madud pa mga usab. No, kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot ug kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. So dili man na insakto subasi lang sa Biblia nga ang pagtuo ninyo nga inig kamatay tuan na sa langit makig-uban sa amahan nga langitnon wala na itudlo dinhi sa Biblia. Akong balikan ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang gitudlo sa Biblia, ang gitudlo sa Dios kini nga ang mga patay naa sa ilang mga lubnganan o sila mga banhaw mga buhi unya sa pagbalik ni Kristo. Karon human sila katagai sa lawas nga dili na madunot o dili na mamatay, mauna unya ning panahona nga ang mga matarong pagadad-o na sa langit. Kay si Kristo nagsaad man, Juan 14:1-3, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako, sa balay sa akong amahan duna ditoy daghang puloy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna-alang kaninyo, nga kun makaadto na ako ug makaandam og luna-alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron diin gani ako ato usab kamo. So klaro ni ini Brother Ramon
nga moanhi si Kristo aron pagkuha dadon didto. Dili kay ang tao may kakayahan, may katakos sa pag-adto si ang patay moadto sa langit. Si Kristo moanhi banhawon ang mga nangamatay og iyang pagadad-on didto sa langit. Dili kay ang tao makaabot ra siya og iya ra didto. Wa na itudlo sa Biblia. Og unya sa diha nga kay Elisa na sa lawas nga di na madunot og dili na mamatay, kay nagsaad man si Kristo nga moani siya aron pagkuha papuy-on sa langit nung puloy-anan. Unya na ani matuman na ni unya ang handom sa mga balaan sa mga matarong pag-adto og langit. Kung imong basahon sumala sa Pinadayag Kapitulo 11 versikulo 12 nagingon, og unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari, og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Tandaan ang katin-aw og kaklaro, Brother Ramon, sa gihisgutan dinhi nga sa dinha nga ang tao makabatuna sa lawas nga di na madunot og di na mamatay, pagabanhaon ang mga nangamatay, og unya sila pagasapuangon sa mga panganod paingon sa langit, ug ang tanan nga mga dautan makasaksi, makakita unya sa mga matarong nga gisapuang sa panganod paingon sa langit. Ingon ni ana katin-aw ang gipasabot sa Dios, Brother Ramon, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kini ang imong nadungog og nabati karon, Brother Ramon, mauni gitudlo sa Dios dinhi sa balaang kasulatan bahin sa mga nangamatay. Hulagwaya kini sa diha nga si Kristo gilansang sa cross, ug unya sa dayon kamatay ni Kristo ingon niini ang kahimtang para bagyod ba nga makuha nato ang insakto nga gipasabot dinhi sa Biblia. Sa Mateo Kapitulo 27 versikulo 50 ngadto sa 53 niao pamati ini nag-ingon, og si Jesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog, ug unya mitugyan sa iyang espiritu, ug tan-awa ang tabil sa templo nagilis sa duha ka bahin gikan sa itaas ngadto sa ubos, og ang yuta mikurog, og ang mga pangpang nangasip-ak, og nangaabli usab ang mga lubong, mga lubong ni abli sa mga lubong, og namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na, og na nagpanggula sila gikan sa mga lubong, tapos ayang pagkabanhaw ngadto sila sa syudad nga balaan ug mipakita ngadto sa daghang mga tao. Timan mga balaan ni sa Spanish pa o kinat sila mga santos. Dapat gyud gani unta og insakto pang pagtuuha nga ang taog mamatay moadto na sa langit makig-uban sa amahan nga langit nun. Dili gyud ni madili nganuman mga balaan ni sila, mga santos ni nga mga tao. Apan sa pagkamatay ni Kristo mikurog ang yuta, nangasip-ak ang pangpang, ug nangaabli ang mga lubong, ug nanggula ang mga nangamatay nga mga balaan. O tanawa, nagpasabot lang ni nga ang mga patay naa pa sa ilang mga lubnganan, nagpaabot pa sama nato karong mga buhi, nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ayaw kalimot, Brother Ramon, ipahinumdum ko, ibalik-balik ko sa kanunay ang gingon, ang gisgutan sa ikaduhang Timoteo 3:16 o 17 na akong punan nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timan egyod nga ang Dios mo'y nagtuga nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang Biblia mga pagtudlo kini sa Dios alang sa pagpamadlong. Badlongon ta og sayop na ang atong gituhoan. Tan-aw, Brother Ramon, di ba nabadlong ka karon sa imong pagtuo o sa imong paghunahuna nga ang tao og patay tuan nas langit kay makig-uban sa kiliran sa amahan nga langit nun? Nga naman, gibadlong ka kay ang gipasabot sa Biblia ang mga patay wala pa dito sa langit kundili naa sa ilang mga lubnganan nagahulat sa pagbalik ni Kristo. Akong balikan na ang tibok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmakamatuto sa pagkamatarong.
adunay upat ka mga butang nga gihisgutan dinhi nganong gimugna ang balaang kasulatan. Una, alang sa pagtudlo; pangalawa, alang sa pagbadlong; ang ikatulo, alang sa pagpanulid; ug ang ikaapat, alang sa pagmatuto diha sa pagkamatarong. Sa diha nga naa na ni sa kinabuhi sa tao ang pagtudlo, pagbadlong, pagtulid ug pagmatuto sa pagkamatarong, ang mosunod sa iyang kinabuhi mao kini. Sumala sa kinini ang ikaduhang Timoteo 3:17 nagingon, aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Bisan sa atong pagkadautan ug pagkamakasasala, makabaton gihapon kita og kahingpitan. Nagingon, aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Sa unsa nga ang tao mahingpit? Pinaagi sa balaang kasulatan nga gipangtudlo sa Dios. Unta ang gitudlo sa Dios, Brother Ramon, mo'y atong dawaton, mo'y atong tuhuan, mo'y atong kinabuhian, nga numan aron mo sangko ta didto sa atong pagkahingpit. Busa walay mga patay nga dadon sa langit, kay kung tinuod man na pagkahugaw sa langit, pila na ka milyon katawo ang nangamatay sukad pa sa una. Unya tuwa dito ipamutang, tuwa gihimo na lang hinuon atong dumping site hinuon sa mga patay kana na ang langit. Pero dito sa langit ang tanan dito buhay, dili mga patay. Ug usa pa ang gihisgutan sumala sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 12 nagingon, tan-awa ako umalaan, nagingon nga tan-awa ako moabot sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. Si Kristo mobalik aron nga pinaagi sa atong mga binuhatan pagabalusan. Unya mukalit lang ang mga patay og adtos langit nga wa pa moanhi si Kristo, sa laktod wa pa sila kabalusi sa ilang mga binuhatan. Mahimo gyud nga masagasaan nimo, Brother Ramon, ang uban nga mga gipamahayag diha sa Biblia. Brother Ramon, ako nagtuo nga ang Dios, ang Espiritu Santos Ginoo, magatabang sa inyong mga salabutan sa masabtan ninyo ang pulong sa Ginoo sa katinaw. So nakasabot mo sa pulong sa Dios, dili ingon wala, kay gustos Ginoo nga ang tanan nga mga tao makadungog og makabati siyang pulong makasabot. Unta inyong tubagon ang panawagan sa Dios nga kita moduol og moalagad diha kaniya aron sa adlaw unya sa iyang pagbalik, Brother Ramon, kitang tanan maandam unya sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ayaw kalimot nga sa pagbalik ni Kristo, dili isa-isa ang tao nga moadto sa langit. Dili isa-isahon, kundili tingob ka na. Mateo 25:31 ngadto 34 nagingon, og inig-abot na unya sa anak sa tao diya sa himaya, og sa iyang uban siyang mga manulunda, siya magalingkod sa iyang mahimayaong trono, og siya mahisamas magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding, og iyang pagatapukon ang tanang nasuran gikan sa usa ngadto sa usa magalain sama sa karnero og sa kanding, og ang kanding anha sa iyang wala og ang mga karnero sa iyang tuo, meaning matarong og dautan ra. Unya nag-ingon sumala sa 34, og ang hari magaingon diha siyang tuo, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So sa pagkahigayunan, Brother Ramon, ang pag-adto sa langit, tanan, dungan ka na siya, kanus ang mahitabo sa pagbalik ni Kristo, dili kay mag-ulhos-ulhos, nga ikamatay nining tawanaa, muapas na pud siya, o dito sa ubang lugar, o dapit na'y mamatay, muadto pud siya. No, dili kay pagasapuangon ka na sa mga panganod, uban sa kang Ginoong Hesus, paingon sa gingharian sa langit. Brother Ramon, napakatinaw, o napakaklaro gyud sa pulong sa Dios, og tuguti lamang nga ang panawagan sa Ginoo imong pansinon nang inahanglan ang Dios nimo nga moduol og moalagad ka kay ang panahon talitapos na. Salamat sa imong pangutana nga nakatabang usab sa ubang mga tao karon nga nagsunod sa pagpaminaw sa atong programa. Dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi. Well, sa
dili pa matapos ang atong programa, si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatin-aw og pagpasabot sa natin-awan og nakasabot na ninyo nga mga huna-huna. Brother Isaw. Okay, salamat Berjon. Nya ato sa pasalamatan ang atong higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana. Apan sa dili pa ta mo padayon mga kaigsunan o mga kaigilaan, ato sa ani nga basahon ang mga mensahe nga napuno nga midangat dinhi sa ato nga programa. Niya si Sister Fernandez Flores Irish. Mayong gabi mga kaigsunan ko kang Kristo. God bless. Niya pod si Brother Climaco George NJ watching from Japan. Oy, salamat. Murag first time pa ko nga nakakuanda na ay atong viewers gikan sa Japan. Ano katulon na diay, katulon na ko kakuan. So salamat kinsa ni nga sa Japan nga viewers nato. Si Brother George Climaco. Okay, Brother George, kay Mako, sir, maayong gabi. Wako kay ba unsang orasan na ron des Japan, pero nalipay kay kong nagkuang ka review ka sa ato nga programa. Thank you so much. Iya minsay, good evening Brother Isaw. Tinaw kayo sa minsay makahatag og kalig-on sa kinabuhing Kristohanon. God bless amping kanunay. Salamat Brother George. Nya amping sab ka dinha sa Japan. Niya si Sister Lia Muñez, wala may nang hilabot ninyo aron di mo wala may nang hilabot ninyo. Aron dili mo mahisgutan, ayaw pag-text, aron dili matubag ang imong text gikan mana sa imong text. Okay, salamat Mother. Gani Brother Isaw, wa pa masagka kakita ani nila. Kita na. Nakakita na di. Dirita sa Bugo. Sa Dres Pag Bugo. Bible study sa ila, nakauban pa ko. Mao ba? Wa na ko kinumdum nga sa pag-Bible study nakakuyog dai kanila. Hosto nakakuyog dai ka pag-Bible study nila. Dati man ni silang iglesia ni Manalo. So thank you so much Mother sa pag-view. Unya salamat nga hantod karon nagapabilin mo sa inyong pagtuo pagpangalaga des Ginoo. Niya po si Brother Jojo Kayon. Good PM Brother John o Brother Isaw watching in Humay-Humay, Lapu-Lapu. God bless. Okay, kalayo na ba ni mong nalagputan Brother Joe? Dire raman ta ka sa kanang ni kinawahan ni sa kana na ang nisunod sa lambusan ba? Unsa ning kuan unya naana de ka sa Humay-Humay. So salamat Brother Joe kayon. Kumusta mong tanan diha sa Humay-Humay, Lapu-Lapu? Okay mga kaigsunan nga tutas paghatag og dugang pasabot sa pangutana nga atong gihatag pagtagad karon mahitungod sa mga pagtulunan o paghuna-huna sa mga tao nga naghuna-huna sila nga ang tao og mamatay moadto og langit. Actually addressed naman ang pangutana kay naghisgot naman silang pundok, naghisgot silang pagtulunan, pero focus ta ngani sa punto nga naghisgot lagi niining sitwasyon nga ang tao og mamatay moadto og langit mga kaigsunan. Ato na sugdan na og pagtubag ni Brother John din mohatag lang sa tao og pagpuno. Unang-una mga kaigsunan, kung ato nga lantawon ang proseso sa pagbuhat sa Dios sa tao, ingon ani. Kung basahon nato ang Henesis Kapitulo 2, versikulo 7, mao ni ang giisgutan dinhiya kung ato ning basahon nagingon. O giumol niyo ba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihoy pa niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininawa sa kinabuhi, og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So kung imo nga lantawon og susihon ang balaan nga kasulatan, pag ang pangutana maghisgot gani og si kinsa ang nagbuhat sa tao, sumala sa balaan nga kasulatan ang gihisgutan nga nagingon nga ang Dios may nagbuhat sa tao. Karon ang pangutana, diin gikan ang tao diha sa pagbuhat sa Dios. Kung basahon nato ang Henesis Kapitulo 2, versikulo 7, gibuhat sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. So kung imong lantawon og susihon, balaan nga kasulatan gani ang atong basihan, mutudlo og mugiya gyud sa tua nga ang gigikanan diay sa tao mao ang abog sa yuta. Og labaw sa tanan mga kaigsunan og makiglan, dugang paniana kung ato nga lantawon og susihon, ang gisgutan nga kalag dinhias balaan nga kasulatan kitang mga tao nga dunay kinabuhi. Well, kung ato nga padayonon mga kaigsunan og makiglan, ingon ani na ang naitabo. Sa diha mga kaigsunan og makiglan,
nga ang tao nakahimo og pagpakasala batok ngadto sa Dios, misulod ang kamatayon sa kinabuhi sa tao. So kung imo nilang taon ang luhika niini mga kaigsunan ug makiglaan, gibuhat gyud unta ang tao sa Dios nga walay kamatayon. Pero sa diha nga ang tao nisupak sa sugo sa Dios, naghimo og pagpakasala, hinungdan nga ang sala misulod sa kinabuhi sa tao ug ang sala nagbunga og kamatayon sa kinabuhi sa tao. Hinungdan kitang tanang tao karon dunay kamatayon. Ang pangutana mao kini, asa man paingon ang tao og mamatay? Kay mao man ni ang pangutana nga atong gitagad pagtagad karon. Kung atong basahon mga kaigsunan ug makiglan ang Henesis kapitulo 3 bersikulo 19, mao ni ang gisgutan dinhiya kung ato ning basahon nagingon. Sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka, og sa abog ikaw mopauli. So kung ang Biblia mo atong basihan mga kaigsunan ug makiglaan, ang gitudlo mao nga sa diha nga ang tao mamatay, kay ang tao gikan man sa abog sa yuta, ang tao mopauli balik ngadto sa abog sa yuta sa diha nga siya mamatay. Pero ang atong huna-una nga tao, nga kitang tao mamatay moadtog langit. Nganong naingon ani man ang paghuna-huna sa tao mga kaigsunan ug makiglan? O salay tubag niya na, tungod kay ang tao nakulangan sa pagsusi sa pulong sa Dios. Kay kun ang tao gihimo pa ang pagsusi sa pulong sa Dios, dili maingon ani ang huna-huna sa tao. Kay naman ang gitudlo sa pulong sa Dios nga ang tao og mamatay dili mo tug langit kun dili mo balik siya sa pagkaabog. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan ug makiglan, importante gyud kayo nga ang tao mosusi og magbasa sa balaan nga kasulatan. Kay unang-una, mao na ni ang mga pagpamatuod, mga bunga nga kun ang tao di mo basa sa pulong sa Dios, sa balaan nga kasulatan, ang huna-huna sa tao dili day mauyon kun unsay prinsipyo nga gitudlo sa Dios alang sa iyang katawhan. Tanawa nga to nga paghuna-huna karon nga wa ta magbasa og Biblia, wa ta magtuos pulong sa Ginoo, naadtos paghuna-huna nga wa gitudlo sa Dios nga mga butang nga sama nini nga ang tawag mamatay moadto og langit. So kung imong lantawon og siyon, ang gitudlo sa balaan nga kasulatan kay ang tao gikan man sa abog sa yuta, sa diha nga ang tao mamatay mobalik usab siya sa pagkaabog. So dili moadto og langit mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan kung atong padayonon dinhas Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20, mao ni ang gisgutan mga kaigsunan kung ato ning basahon nagingon. Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20 nagingon. Apan ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit, ang tanan gikan sa abog, og ang tanan mopauli usab sa pagkaabog. So kung imo nga lantawon og susihon, dito sa Henesis mga kaigsunan kapitulo 3 bersikulo 19, gisgutan og gi-emphasize na daan nga ang tao og mamatay mobalik sa pagkaabog. Dinhiya sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 20, gihisgutan na sab nga sa diha kay ang tao ang tanan gikan man sa abog, sa diha nga gikan man sa abog, ug ang tanan mo pauli sa pagkabog. Ang pasabot nini kay ang tao gikan man sa abog siyuta, sa diha nga ang tao mamatay mobalik usab sa pagkaabog mga kaigsunan og mga kaiglan. So kung imo nga lantawon og susiyon mga kaigsunan og mga kaiglan, tin-aw gyud nga gitudlo sa balaan nga kasulatan nga kun ang tao og mamatay dili mo adto og langit kun dili mo balik sa pagkaabog. Kung imo nga lantawon og susiyon mga kaigsunan, ni ay sulusama niya na nga mga paghuna-huna kung ato nga lantawon, pero dili ni naghisgot og nagpasabot nga ang tao nga namatay moadtog abog, moadtog langit, kundi ang gisgutan dinhiya mga kaigsunan mao kini. Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7, og ang abog mo balik ani sa yuta ingon sa kaniadto. Unsa gani? Ang abog mo balik sa yuta ingon sa kaniadto, kun diin gikan gibuhat ang tao sa Dios, mobalik ang tao ngadto sa pagkaabog. Nan kung atong padayonon, og ang espiritu mobalik ngadto sa Dios nga mo'y naghatag niini. So mao ni karon ang kini ang husayunon mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kung imo nga giuna-una
nga kitang tao og mamatay muadto og langit sayop kana. Pero kung imong giuna-una nga karon kanang kinabuhi nga imong nabatunan kung kita mamatay mobalik ngadto sa Dios insakto kana. Kay ngano mao may gitudlo sa balaan nga kasulatan nga sa diha day nga ang tawo mamatay ang iyang lawas nga gikan sa abog mobalik ngadto sa pagkaabog og ang iyang gininhawa nga may naghatag og kinabuhi mobalik ngadto sa Dios mga kaigsunan og mga kiglaan. Ang mobalik sa Dios kining gininhawa nga mo'y naghatag og kinabuhi sa toa. Pero kining atong lawas nga gibuhat sa Dios gikan sa abog mga kaigsunan og makiglan mobalik ni ngadto sa pagkaabog. So kung imo nga lantawon og susiyon mao ni ang insakto nga paghuna-una kun ato nga lantawon og susiyon. Dili kay kana bang moingon ta nga ang tawog mamatay ang mga minatay moadto og langit. Dili kun dili ang ato nga susiyon o ato nga tuwan kining gitudlo sa balaan nga kasulatan nga kun ang tawag mamatay mga kaigsunan og makiglan dili mo adtog langit kun dili mo balik sa pagkabog mga kaigsunan og makiglaan. Nan karon gawas nining paguna-una nga ang tawo naguna-una nga ang tawo mo adto og langit og mamatay duna say pagunahuna sa tao nga kun ang tao og mamatay mobalik sa ibabaw sa yuta mobalik sa iyang panimalay. Apan sultian mo namo mga kaigsunan og makiglan nga kun ang tao og mamatay dili na gyud na mobalik sa iyang panimalay ni mobalik sa ibabaw sa yuta aron pagsuroy-suroy mga kaigsunan og makiglan. Ngano? Tungod kay gitudlo sa balaan nga kasulatan nga kun ang tawag mamatay wala na siya hingsayran bisan unsa pa. Kung atong basahon ang Ecclesiastes kapitulo 6 bersikulo Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ug 6 ingonani ang gisgutan mga kaigsunan ug mga kiglan. Kayang mga buhi nasayod nga sila mga matay apan ang mga minatay dili manghibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan na. Kitang mga buhi nasayod nga mamatay apan ang mga minatay wala na hingsayran bisan unsa pa. Kung padayunon na to ang sayas nagingon maingon man ang ilang gugma mausab ang ilang pagdumot og ang ilang kasina na wagtang sa kanhing panahon ni may bahin pa sila gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. So kung imo nga lantawon og susiyon ang tao og mamatay wala ni sa hingsayran bisan unsa pa. Mawala ang iyang gugma ni ang iyang paghunahuna og ang iyang kasina mga kaigsunan og mga kaiglan. Unsahon pa pagbalik nga mawala naman ang paghunahuna kita gani nga nay panghunahuna malimot ta usahay kung asa tutultulon ang mga dapit nga atong nadtuan ang nagianan kana pa kang mga minatay nga wala na hingsayran bisan unsa pa. Kung ato nga lantawon mga kaigsunan niya Job kapitulo 7 bersikulo 9 ngadto sa 10 ingon ani ang gisgutan sama sa panganod nga mahurot og mapapas mao manusab ang manaog ngadto sa lubnganan dili na mobalik sa ibabaw. Kinsa ang munaog sa lubnganan? Ay aba siyempre kadtong mga nangamatay mga kaigsunan ug mga kiglan ang gisgutan dili na mobalik sa ibabaw. Atong padayonon ng Jess nagingon dili na siya mobalik sa iyang balay ni makaila pa kaniya ang iyang Pinoyanan. So kung ato nga lantawon og susihon mga kaigsunan og mga kiglan tin-aw og klaro nga ang gitudlo sa balaan nga kasulatan nga kun ang tawag mamatay dili moadto og langit nga kun ang tawag mamatay dili na magsuroy-suroy ni kung ang tawag mamatay dili na usab siya mobalik sa iyang Pinoyanan. Kung ang tao maghunahuna nga ang tawag mamatay moadto og langit mobalik siyang panimalay kanang tawanang naghunahuna sa samang inguna nga una-una paila lang kana nga walay pagsusi ni pagbasa sa balaan nga kasulatan. Kay kung naghimo pa siya sa pagsusi o pagbasa sa balaan nga kasulatan, dili maingon ana ang iyang una-una kay ang gitudlo sa balaan nga kasulatan kung ang tawag mamatay mga kaigsunan og makiglan mobalik siya sa pagkaabog og dili na mobalik siyang panimalay. Well, wala nang paigong panahon sa dili pa hingpit tapuson natong programa ni atong closing song main man atong closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita, dalangpanan og makagagahom namo nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ni ang tanang mga tao nga nagapaminaw, dada sa hustong dalan sa kayag sa kamaturan, og unya sila o Dios, imong kabigon nga mga laga diha kanimo.
Daghang salamat sa imong paghatag o pagtubag sa among pagampo, pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kahanginan, Brother Isaw dito, ug nining inyong ubos nga higalag igsoon, Brother June dito. Magaingon sa inyo, mayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.